Ang Ginoo manaa kaninyo, manawsab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag, mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kun ang asawa magminyo pag-usab og ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si San Antonio de Padua nahimong modelo sa kabalaan, usas mga modelo sa kabalaan. Si Jesus nagtudlo sad nato dinhi unsaon paglikay sa impyerno. Dili lang ang atong buhat mo'y atong bantayan nga dili ta makasa sa atong buhat, apil gidi ay ang atong hunahuna, kaning atong hunahuna. Niya ang iyang mga pasubingay nga sulti diri, kung ang imong mata mo'y makahatag nimog sala, lugita. Kung ang imong kamot mo'y hinungdan nga makasaka, putla. Ang imong tiil, putla sad. Gilingay mong tupad ing naon sa may putluno nimo karon. Na? Pero sa tinud-anay, ang meaning ani nga dili gyud nato gamiton ang atong tibuok lawas sa pagpakasala, kay ang kontra gyud sa Ginoo mao man ang sala. Mao na si San Antonio de Padua gibiyaan sad niya ang tanan sama ni St. Francis of Assisi nibiya sa tanan aron ang ilang tibuok lawas ilang ihalad ngadto sa Ginoo. Kay kani manggong mga butang sa kalibutan, mga igsuon, labi na ning kwarta, mao kini hinungdan nga makasa ang atong lawas. Tanawa lang kanang imong kamot nga magsigig ihap sa kwarta, masuko naman kag naay mo kuha ana, kay naanad naman kag ihap sa kwarta. Muna putla na lang ng maong habit nga magsigig og ihap og kwarta. Nya kaning atong mata magsige tagtan-aw ana mga nindot kay nimong balay, nindot nga sakyanan, nindot nga mga decorations, nindot nga mga alahas, malingaw na kay kana. Nya duna gani mo kuha ana, masuko na ka, kasa na ka sa imong mata. Nya og bana sad nga daghang kwarta, makakita man nagnindot makapamalit sa nagnindot. Nya ang asawa bisag daghan kag kwarta di man gina mo nindot, mag-ana man ginagkabati. So mo na ang bana mo palit atong nindot katong tag 18, tag 20, ana
Nya kaning asawa nga 55, 60 wa na nilami, di ana na. Mao na nga og wa kay kwarta, ang banang way kwarta, di man kapalit og nindot. Mapugos og tan-aw sa asawang kuyos kayo. Di bitaw. Kaning kuan ba? Ang kanig yung attachment sa mga butang. Mo nang ang atong tubag sa Salmo ningon diri kanimo o Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ang atong daigon, ang Ginoo ra gyud. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagpadayon sa pagsulti. Nga kami gisakit pero wa mi mo give up. Gidaog-daog mi, gisaway mi, pero ang mga tao ganahan kay namo. Malipayon kay mi. Pasabot kanidi ang tao nga mobiya sa tanan sama nilang mga apostoles samang San Pablo ug sa mga santos dili madutlan aning mga kasakit, mga bugal-bugal, pagdaog-daog sa kalibutan. Gilingian na sa dimong tupad na musugot ra kag sigihan kag libak ingna kuno. Di ka masuko sigihan kag libak. Di ka masuko nga daog-daogon ka. Ay, dali kita masuko ana. So hinaot unta nga ang atong pagsunod sa Ginoo tininuod gyud. Gamito nato ang tibuok lawas aron mosud tag langit. Pinaagi sa atong pag-alagad sa Ginoo ug sa atong isikataw labi na gyud ang pag-antos kanunay aron makalikay tas mga sala. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa pagsalig ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug mapaubsanon kitang moingon, Ginoo pataling hugi kami. Ginoo pataling hugi kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan nga magpabilin silang lig-on diha sa ilang pagpanalipod sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa atong nasod, nga ang gugma ug panaghiusa mauuntay maghari sa atong katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga managtiayon, nga magmaunungon unta sila sa ilang mga saad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila o kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina, nga makasulod na sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. O Ginoo, sa gugma og kaluoy dawata kining among pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.